Kini akong balak naguluhan kini kaagi sa akong pag-eskwela. Kaniadto sa bata pa, kahimtang namo perting bisura. Tanang klase sa kalisod na tagamtam na, apan sa gugustuhan nga mulampos ra sa kalisod, gipatasan ang pasensya. Baktas padulong sa eskwelahan, agianan pertigayong bakilira, apan antos lang bisan perting layuan. Pag-abot sa tunghaan perti pagyong basaa, tungod sa uwan ni bundak grabing kusuga, walay lain pandong kundi dahon sa saging nga nagisina, lakip ang papel nga gisulod lang intahon og bolsita. Pag-abot sa kaudtuhon tingkauna, dagkong ugat sa kahoy maoy nagsilbing lingkuranan ug lamisa. Adto moya ka maghikyat sa bahon nga perting humuta, mais nga kanon parisan og buhat nga sinugba. Niputo sa dahon sa saging nga hinabwa na, pagkahuman og kaon, niinom og tubig didto sa tubod nga arang tinawa. Lisod man ang kahimtang sa uni, pero dili ka na babag para mulampos ka. Paningkamot pag-ampo og taas nga pasensya para matagamtam ang kaugmaon nga walay sama. Kalipay kalampusan maimo na, ayaw kalimot pasalamat sa kahitasaan sa tanang gibulig niya. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag kanatong tanan.